bakos karon sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus na among Diyos ug manluluwas. Amen. Sige church, mapabilin ta sa pagtildok. Atong tawag na ito ang praise and worship team sa pagdayeg sa Ginoo. Maayong buntag pag-usabig saan. Praise God sa kadaghan sa mga oras nga nangagi sa atong kinabuhi, siguro ko nga daghan usab tang giagian. Amen. Apa nakasiguro ko nga ang Dios gusto gyud kaayo nga imong masinati ang kalipay nga gikan kaniya. Amen. Samtang igsoon magadayeg ta nining kabuntagon. Gamita gyud ang imong kinabuhi nga makapasidungog diha sa Ginoo.